Maayong hapon, ani ang Butuan on News Update sa Butuan City Public Information Office. Usa ka trough sa low pressure area kun LPA ang makaapekto sa reyon sa Caraga. Alas 3 kaganinang kadlawon ang LPA gibanabanang anaa sa 755 kilometers sidla kang bahin sa Davao City. Samta ang Butuan City makasinati og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katagang mga pag-ulan, kilat ug pagdalugdog. Base sa gipagawas nga weather advisory alas 2 ganinang kadlawon, dunay taas nga tsansa nga mahimong tropical depression ang gimonitor nga LPA sulod sa 24 oras. Giabisuhan ang publiko nga posible ang kalit nga pagbaha ug pagdahili sa yuta kung adunay kasarangan ngadto sa makusog nga pag-ulan. Gihangin usab ang mga residente nga magpabiling alerto ug kanunay nga magmonitor sa mga official update sa panahon. Ug makatong update ning adlaw alang sa bang pa mga updates, follow i-like ang official Facebook page, TikTok, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.